So guys, magpakaon mi og mga manok. Anong ginagawa mo, sir? Kahit tayo sa ring mga manok, guys. Mga kaprobinsya, kain na ang mga manok. Dara na mga pabo na mo guys. Tanawa to mong first video. Gagmay pa sila. Or murag masakit to nilang mga peg atong higayon na. So mauna ni sila ron. And hi kiddos, hi little kiddos. Permi ginahansa ka na og pagkaon guys para dili sila ingon nga maghinangol god sila nga murag kadahatag dili kalas day ang word, dili kalas kay ngano kung ingana man gud siya murag mapulaan sila kadugayan, so dili na sila mukaon, which is permi man pud sila busog. So mutultol na lang sila sa ilahang pagkaunan. So muna mong gi-purpose. Nya pansin niyo na mo digi siya kalas kay syempre compare atong kuan kay gutom naman kay sila, so mas mangita pag yun noon sila og pagkaon. So ana sila mga order guys, katong kuan ulo lay makasulod, so mo tong purpose nga amo ang giingana ang kawayan kay para ulo lay makasulod, so dili nila kaayo kaskason no, kay di man sila kasulod or dili kasulod ilahang tiil. Kung kaskason man nila paana lang pud siya nga pagkakaskas, dili ingon nga kanang mugawas gid ang mga pagkaon. So mo na ang pabo. Kana ganiha diha. So kanang itom diha guys, kanang amungaan is ano na siya, kapangitlog na siya. So ang ihang ana guys is 6 months pa lang na siya, so kapangitlog na siya. So we're planning to expand
pa. So soon. Kaya tatlo ito. Yung kaninang maitim tsaka ito. Tapos ito. Itong iyan oh. Ayan oh ito. Itong dalawa silang brown is pinatira namin yan from our previous batch, wherein ito naman, itong itim na ito is luma na namin siya na inahin. So ayan siya. So ito na yung mga nakakalat lang na mga maliliit is 50, pila sila gang? 53 basta around 53. Ano yung mga batch gina-batch na maong pato diri morning namin lahi-lahi nga kulungan. So yummers kay ilang pagkaon ron kay na ano sila kagahapon sa pagkaon. Natipid sila gahapon kay di pa diet na mo. Ano yung pinakadaghan nga batch mo ang nabuhi nga perti kabuyag na po daguan na nila no halos puti pag yun. So ang purpose ana guys nga nung ginaputla ng ayo ginaibtan silang ikog is para daw mo dagko ang lawas. So ambot lang pero murag feeling nako effective man kita tanawon ninyo cute man sila kibol nga tambok tanawon. Pero tambok ini sila. So finally done feeding the chicks. Guys. So tanawa tong mga cute kid nga chicken there. Oh, gal chicken galore there. Ay. Ana. Pura sila guys ga. Kasi mituya-tuya ra sila no. So to i-zoom in. Tadan. Tada. So mo ni ang mama guys, kana ang mama. Pirti kaning mama ni, ilang mama pirti ka si Pat. Kamo ni ang mga alaga niya nya.
Naibutas diha guys para diha sa ilahang passageway. Padulong speakers bahin. So mo ni ihang mama. Og ihang majunakis. Sige lag isog kaayo. So yan. Hello mother. Okay. Okay.